Niadtong Pebrero 27, 2026, gihimo ang usa ka public hearing kabahin sa Paleng QR program aron ipasabot sa publiko ug sa mga negosyante ang mga benepisyo ug implementasyon sa programa. Ang maong hearing gitambungan sa atong Vice Mayor Rusmar Ayan D. Tihing, Honorable Efleda A. Renacia, sponsor sa maong ordinansa, mga opisyales sa lokal nga gobyerno, mga representante sa bangko, mga tendera ug tenderong na maligya sa merkado ug uban pang stakeholders. Ang Paleng QR program usa ka inisyatibo nga nag-awhag sa paggamit sa digital payment pinaagi sa QR code sa mga palengke ug transportasyon. Tumong niini nga mapadali ang pagbayad, malikayan ang problema sa sukli ug mapalambo ang cashless transaction sa komunidad. Sa hearing, gipatin-aw sa mga opisyal ang mga benepisyo sa Paleng QR. Sama sa masayon nga pagbayad gamit ang cellphone, mas luwas nga transaksyon ug mas organisadong pag-record sa halin sa mga negosyante. Gihisgutan usab ang proseso kung unsaon pagrehistro sa mga vendors ug unsaon paggamit sa QR code sa pagdawat sa bayad. Daghang mga vendors ang nangutana mahitungod sa bayranan sa transaksyon, paggamit sa mobile apps ug unsaon kung walay internet connection. Itubag kini sa mga representante sa bangko ug sa lokal nga gobyerno pinaagi sa pagpasabot sa mga pamaagi ug suporta nga ilang ihatag sa mga gagmayng negosyante. Sa katapusan sa public hearing, ipahayag sa mga opisyal ang ilang suporta sa digitalization sa palengke ug giawhag ang mga vendors nga mosuporta sa programa aron mapalambo ang modernong pamaagi sa pagbayad ug negosyo sa komunidad. Sa kinatibuk-an, ang public hearing naghatag og kahayag ug kasayuran sa publiko mahitungod sa Paleng QR program ug nagpakita sa kooperasyon sa lokal nga gobyerno, bangko ug mga negosyante sa pagdala sa mas moderno ug epesyenteng sistema sa pagbayad sa palengke. Kini si Gia Viaje gikan sa City Vice Mayor's Office, Ibayo Bayawan, Kita ang Bayawan.